Sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong kong Kristo, Diyos ang taong matuod, magbubuhat, kung manunubos ko, tungod sa pagka-Diyos mo, naibugma ko kanimo labis nga tanan. Busa nagabasol na ko kakuyan, sumasala kong tanan sa bugos kong kasing-kasing nag-asahan at maligon nga dili na makasala pag-usam. Kung likayan ko naman ang magkahigayunan sa pagpapasala, magakumpisal o magatuman sa pinipinsyang na isugon mo kanako. Ihalad ko man kanimo mga kung kinabuhi, mga pulong, mga buhat, pinagulayan, pinakanan, igabayag sa mga sala ko. Bilaong ako sa mong Diyos na nga kaayong kaluoy, walay katapusan, pasaylon mo ako tungod sa kapasakit o kapakamatay mo sa krus. Hatagan mo ako sa mong santos, mga grasya, nga igabalin sa pumanggabi, gadayon sa pagtuman sa mga mayong buhat, kutob sa kamatay ko. Amen. Amahana mo, anak ka sa mga langit, pagday ko na imong ngalan, umabot ka na ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, tingin sa yuta, mayon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo, kulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o kulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Nadayon nihatag mo kay Dionisio o Ginoo. Upahulay ng tasya diha sa kalinang Pangilabang. Ibungat mo Ginoo ang among mga bililiton mo ang among mga kasing-kasing hawanan mo sa tanang mga huna-huna nga mahugaw balay pulos. Hayagan mo ang among salabutan at pagdasigon mo ang among kabubuton aron sa tibok kasing-kasing pangadyo na makining santos nga rosaryo. Sa mga kaagis mo santos nga pagpasakit o pagpakamatay uban sa mga kasakit nga mapait sang santos inahan, ang mahal nga Birhen Maria, udunggon kami sa Diyos nun mong kaambong nga mabuhi ugari sa walay katapusan. Amen. Maluloy ang ligtas, ihugo kanimo sa mga kampalasan. Sa kalinang maluloy ang uyang Jesus, tanawa sa mga mata, ang kalag ni Dionisio sa mga binunyagan, na namatay ka, tungod kaniya, namatay o bisakit ka sa krus. Sus ko, tungod atong daghanan nga singot o dugo, magisingot mo dito sa Alberto. Sus ko, tungod sa pagtampaling sa mga halandon nga namong. Sus ko, tungod sa mabangis nga paghampa kanimo. Sus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mailot nga tunog.
Sus ko tungod si mong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Sus ko tungod sa destino nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas dugo kanimo sumagkang palasan. Sus ko tungod sa mong santos nga lawas ng lansang sa krus. Jesus, tanawa sa iyong mga mata ang kalag ni Dionisio sa mga pinunyagan na namatay ka tungod kaniya namatay o gisakit ka sa krus. Sus ko tungod ni atong daghanan nga singot o dugo nga gisingot mo rito sa huwerto. Sus ko tungod sa pagtampaling si mong halangdon nga namong. Diyos ko tungod sa mabangis nga paghampa kanimo. Diyos ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mailot nga tunog. Diyos ko tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Diyos ko tungod sa bistimo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas dugo kanimo sa matampalasan. Diyos ko tungod sa mong santos nga lawas ng gilansang sa krus. Diyos ko tungod sa mong santos nga matiil nga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Ay madayon ihatag mo kang Dionisio o Ginoo. Mupahulay ng siya diha sa kalinaw paghalal. Matamis nga Jesus tungod sa pagtubos mo sa kalibutan nagpasakit ka sa krus. Nangamuyo kami kanimo nga tungod si mong mapait kuyamot mga kasakit luwason mo. Ang kalag ni Dionisio sa purgatorio niadto mga kasakit nga giatos niya. Ug papahulayon mo siya sa himaya nga walay katapusan. Amen. Kung kami santo sinan sa Diyos. Nagatugyan kami kanimo Ginoo sa kalag ni Dionisio sa purgatorio. Aron kung patay na siya sa kalibutan tungod sa kaluoy nga walay katapusan. Pasayloon mo ang masalangya nga buhat ug mabuhi unta sa man kanimo sa walay katapusan. Amen. Ang pusa nga Birhen alang sa kalag ni Dionisio ang tubag. Yura pagpagka niyang pagkamasaray kung mauna lamang ang imong tanahon kinahan ka man matili na bangon. San man tuod dautan o sa sala pasayloon kay ikaw man ang inahan dili mo siya pagtalikdan. Nung dumi ang imong anak nagisakit sa mga Hudiyo nga kanimo mao'y nagtubo sa usa ka sakit siya nagantos. Isuri sa upang kalag ni Dionisio nga patay na sa santos nga debosyon kining pag-ampo ayaw pagpawanga. Kung kamong kasantusan, dili ninyo siya pagpalikdan kay kamo man ang abogado sa kalag ni Dionisio. Mahal nga mong patron, kalawaton nimo ang imong ulipon nga mibulag na kanamo karon sa kalipay imo siyang daton. Walay kabilinggan nga mibulag, walay usaman nga kasilag, lawas niya pati kalag kanamo imong gisaad. Kung matamis ni Jesus, maluloy ug manunubos, kining pag-ampo namong kabus, ikaw man ang nagtubos. Ginoo luwason mo ang kalag ni Dionisio nga patay na kay ang kalipay anaaman kanimo nga kalag tinubos mo.
Kung ginunato ipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, ganat ni Santa Maria Virgen gisakit sa sugo ni Poncio Pilato ang gilansang sa krus namatay ilukong ikunsad sa mga minatay sa ikatulog adlaw na banang siya nasaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios humana sa katawang sa mga tanan gikan dito mabalik sa diniyarong paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Dito ako sa Espiritu Santo nga may Santa Iglesia Katolika, may pagkamitan sa mga santos, may pagkawala sa mga sala, may pagkaganhang sa lawas, ug may kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Amahan mo, anak ka sa mga langit, pagdaygo ni mong ngalan, umabot ka na mo ang ginarian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta, na sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang Ginoo anak kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Amahan, ang amo karong igsoon, itubyan. Awatan siya sa paraiso, malaumon kami, O Ginoo. Ayo gugma nga imong ipakita sa buhi pasiya. Una kami sa pagtuo, iusaha kami, O Ginoo. Salamat sa imong kaayo o gugma, nga imong gipakita sa buhi pasiya. Liguna kami sa pagtuo, iusaha kami, O Ginoo. Ngayon, ang panalangin sa Santisima Trinidad, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. May nagundal po.
Espiritu Santo. Hakimu mana berimu, wayang sertaimu. Yesus Kristus Kristus berkeinginan, Yesus mengenai segala kesukaan masih jenis. Yesus telah bersaing sebagai masalah, berarti siang setelah itu mata sebagai sebuah itu akan sebagai bahasa itu orang yang berarti. Ada yang sesuatu di satu kisah mengenai surat atau dosa. Kepada kami, kepada posai kayu kami, luasa kami, oh ini yang berpamayu binari sakti Yesus Kristus imu anak membuat hari menerima sesri bersatu dia satu sama Tuhan. Semoga kita bersama-sama anak Israel. Anak-anak sama mga tao, menarik dari Diyos.